karon napatay entertinon mahigala kay ni amay usa ka uyab sa usa ka pulis nga katilaw magkasakit hinuon. Unsa ba ning kalakiha mahigala mo na usa taga oras ni mga sukid ni paminaw kay suraan na ba po ning babayhan na pero silo siguro ning pulis unsa ba kang kalakiha? Isus Ginoo ko. Nakaron tataod mahigala ha kay disod lalim nga mapasakitan ka ng imong boyfriend. Matawag ni boyfriend no? Sus Ginoo ko. Og doon tayo mga issues dugang mahigala kang Attorney Baligod ato nang balikan niya pohon mga kaigalaan pero akaros pagkakaroon mahigala atong tagad kay ni amang tayo mga bisita sa itong sibianan ato lang gibahin-bahin gitong oras mahigala ka importante sa gini kay limang kanang babaeng buhat ka unya paghuman makatilaw ka mahigala og pasakit hinuon ining kuan imong gikarelasyon lisod mo sa nakaayo mga sugitig paminaw so atong kauban karon may kasamang binji tang hiyansad mga higala kasamang binji nga mo naka-entertain ano pa primero yun. Yes, Attorney Rufil, may buntag sa tuang mga kasama sad nga naminaw. So karong bahina Attorney Rufil, di ni dangop in taon nato nga usa ka babay Attorney Rufil nga yang gireklamo ang iyahang kanhi ka live-in nga pulis tungod kay tungod sa ilahang mga matamis nga relasyon kani adto Attorney Rufil wa siya magdahom tamis pag primero na aslom og kalit aslom og kalit kaita duna di ay kuha duna expiry di ay gugmaha expiry hinuon ning gugmaha sa ni kalakiha di so mo ning atong pagtagad ron ni anhes to si bianan ni kay mo lagi ni sus no so din siya di na to nganlan lang ato lagi blur gamay ang iyang naong para dili kay maklaro lang sa da kasama binji no. So muna ang nakuanta ato ni Rufil kay kibalo biatang ato mga pulis mapinanggaon baya. No? So muna ang ato ang gisalan mga pulis nga mga ayo maayon nga pulis, mga tarong ana. Na po mga mapinanggaon pud nga mga pulis, na po sobraan pud nga mapinanggaon. Masubraan na pod. Kay si ma'am atong kuan ato ni Rufil sa mga nagtanaw to sa kuan karon ato ang Facebook live kuanon man gyud kanang nang bisag unsang matang babay unsang klases babay angay mo na panggaon ato ni Rufil. Correct gina ba je. Yan labi na mingos kasamang labi nagblandig buhok. Kinis ma'am medyo do na mag-itsura sige ma'am no mo na nga kinini ang nakitaan po sa pulis ha. Kini ko ng pulis may magsaguro ni mudag makadali ko na makakita sad ba. Dili po tanan. Daghan mga tarong yung mga pulisan. Pero kini ni ang inani dunay kakulian ni kay ang babae angay mahalon unya dayon ang babae huyang manggod no. Inay angay proteksyonan kana kasama binji no. Unya unsa man ni kalakiha nga kini pulis po protect guni sa mga tao labi nang babae. Labi na unsa man hitabo nga nabunog mahinuon ning kalakiha. So medyo lahi ning kalakiha no. So aton pagtagaji no. So mo no ato ni Rufil unya. Ato lang anggaan na nato og si sa may angga imong gusto. Sa may ganahan Inday lang no. Okay. Si samot ng panggaon sa pulis ato ni Rufil. Okay, inday god no. No. Bitaw no. So kanang na ang ni sa dinhi tungod kay dugay na sila nga adunay relasyon na niini ato ni Rufil sumutabat na tingalis mga 7 no ka siyam. No, siyam ka tuig on niya ang ilahang relasyon o duha ka tuig sila nga nag-live-in ining maong pulis nga matud pa taga si Kihor man kuno ni ato ni Rufil kining ni ang pulis so dinhi sila nag-live-in sa dakbayan sa Sogbo no tungod lagi in town pod sa mga matamis nga pulong lagi nimo pa to mga laki basta kuan kuno mingo magpakaslan sa asang simbahan mao gyud anda mo unong stilan mao na ni ron no. Pero atong pangutan-on si Inday no. Dai maing buntag ni Inday. Good morning, attorney. Good morning. Nya imong kauban mo ni anak ka witness. Witness nako kato at the time sa pagkulata nako atong dated February 6. February 6. 2026. Okay. Grabe no na kulata ka na hamang kurasyon niya. Na nimo? Be asa ha? Naman ni kurasyon. Nya na pa-blatter nimo ni? Oo, na-file na po na akong kaso ate. Na-file na? O sige. Be. Atong tagapagtagad may gala mauni mga kagala na ang iyang medical certificate o ni agadi ay Cebu City Medical Center. Miscarriage gani. Okay, this is to certify that according to the hospital records mauni iyangan. Okay, so na-suspended na siya. Na-suspended na ni sa una? Atong na-file na akong kaso atong nakuhaan sa kay kulata. O kaduhan, kapila naman ka makulatahi ani? Markatulo ng guro. Uy. Kakuyaw ko na ni kalakiha daig maohon. Sa una sa dugay naman yung relasyon no sige ingon na 9 years na mo. 7 years 7 years nya nag-ipon mo 2
2 years. Okay. Unya naon sa mahitabo abi sulti sa may gamay ning inyong background gamay no kay ngano ba ning resulta mahinuon sa pagpamunog ning kalakiha. Kining duha na ni kabuk imong medical certificate kining usa 2024 pa man eh. Oo, No. napay last year ato nito September. Uy, naunsa ba ning kadaghang mga medical certificate day ani? So kini ang latest February 9, 2026. Kini karon na. Ang murag naa sa Pahinti kas kulata da Station ining. 1. To sa Station 1 kay napailan man tog kaso og murag nakuan siya demotion o 1 rank karon sa iyang kaso nga admin last year katong gidapatan sad ko niya. Oo. Bay atong klarohon ha. So kining asa man mo nagkita ining pulis sa day inday? Kuan na sa amo ra pong silingan kay katong paghumanlag schooling. Oo. Dito na siya sa namin silingan nga kanang si Olo Fairness kanang silingan namo nga pulis Mm-mm. na dito gidasad siya baka nangita sila og mga kana after silang schooling report pa man sila region so nangita na sila og kanang boarding house ato nya that time ato dili gid ko magsige na to siya kuan magsige na siya panguan ako di mulikay ko kasi adto ko sa pikas dan maagi sa maatang na siya didto. Oh, atang-atang na siya. Kuan din siya pulisa. Kini ni ang ikaw taga Cebu ka. Oo, Pero kini pulisa taga Sikihor. si Kihor ang na siya. Sikihor. Okay. So mo to nga dito mo nagkaila atong panahon na. Oo, Bisan na sa likay-likay nimo mag na in love nimo pulisa kay pirti man nimong likay-likay pirti man sa gukod-gukod niya. Ato masabot na to Benji nga mo nang kuan na. So na sa laktod nga pag-istorya nagkarelasyon gid mo ani niya. No mo to sinugdanan. Oo, attorney. Mga unsang tuiga man to? Kuan 2018. 2018. 18. Okay. Unya mo to nagkauyab mo kano sa man nagkalibin mo din ato kini karon pa mong bag-o nagkalibin. Kuan na putol-putol 2023. Nagputol-putol. Kato na pare-assign ako siya. Okay. Then balik na pud siya dire. Karon na pud last year. Kining medical certificate, medical legal certificate tulo ni kabuok. O tulo na siya to niyang isa is nasa station 1 kay ang ni-file atog admin case kay ang iyamang commander si Sir Casiano. Si Unsa man permiro gyud pagkakuan na di adto? Kay kini karon ang latest kato permiro gyud nga pagkabunog nimo unsa man dito? kuan sad to tong Unsa man to tuiga? last year to August 2025. 25. Oo. Unsa man hinungdan to nga nag-away man to? Kanang kuan man ko na siya attorney kana bang himabay ba niya kanang bisyo gani nga dili man ko gana ginana ganahan ko wala na lang kaysa naa magsige kog kuan niya wala nya man ako na siya palayason nga Oh. every time nga malayas na siya di ko maapas anak niya siya may anak na pod Oh, balik na pud nimo. makisuyo niya mao tong time nga kuan naman siya kuan dili na siya ko ganahan niya kay kana magsige siya usay magselo siya na koy kastorya mga opisyal nga kailan ako iyang buhatag storya nga binastos ba niya di ko ganahan nga mura ganig disrespect gani sa ako ang pagka-kuan babay. Oo. So kato permirong kulata, mo tong permirong medical certificate ang nikiha atong iyang commander? Oo, kay actually ato ni-file ko criminal case ni under sa DOJ niya. Katong time man nga nihilak siya kay mao lagi ko no pamilyado man sad na siya actually ato ni. Doon na si pamilya sa Sikihor. Pero kabaw yang asawa din wala na sa siya dawata siya sa kabadlungon lagi. So ang gikinahanglan siya asawa is support na lang gyud. So Okay. mo to ato ni nga ning pakiluoy siya nga i-withdraw ang kaso kay ningon man daw to si fiscal na kuya daw siya ma-dismiss or ma-preso sad niya. Mutong naluoy ko kay in good faith abi na og tarong niya na ko nga okay ra ko fiscal nga i-withdraw nako. Pero granted nga dili na siya mosamok nako mutigbuwag na jud ko niya nya. Gusto ko mabalik na siya sa pamilya kay pamilyado baya siya nya. Dako binang sala nga kanang sige siya panguanak ko din mo to nga abi kog okay ra ato ni pag at time to wala ra man day kung gidrama wala man day siya nagpare-assign. Oh, so nara sa Cebu gyapon ato panahon na. Nya mo to ako na nangitagway nga makaadto ko region kay atong time man ibong ko sa iyang mga classmate dili ko kasod sa region. Oo. Na ma'am karang giatngan ko iya na detong gibriefing nga di ko pasudlon so ningon ko nga nakoy tuyo sa ni RD nya ning siya dili daw pwede kay appointment ko nga okay ra man og wala basta mag-atang na ko kay flag racing man to. Oo. So motong time attorney resisig jud kog ampo ato nga nay makakita na ko mga higher rank ba. So nakitaan ko ni Sir Flores ato at that time DRDA man siguro siya o DRDO ba to. So nangutana siya kay dako nang kog tiyan ato na hunong siya na naikugay ko kay hunong gyud siya nako tan-aw siya nga kanang ano wala unsa no naunsa daw ako ko ano daw naghilak ko nya kay buntis daw ko nya nana ko nga
mo to akong cellphone gikuha naitugan ko ay kuha niya kana mangulata ang ako ang kapuyon siya sino ba mo to nautana siya kisay pa nga akong giat kuan nga nasa RPHas nya mo tong tay mga niingon siya kinsa pa may nagkuan mo tong tay akong gusto nga ni ask ko niya kuan nga ma-reassign dito sa iyang pamilya maduol siya para na nakoy peace of mind so nag-grant to attorney the following day nakatan gyud siya order ato So assign sa Sikihor. oh si Kihor unya og katong iyang sa ang R1 Mo ni ang ikaduha nga kwan? Katong nagbuwag mo ani pod itong pagkahitabo ini ikaduha nga medical certificate. ang ikaduha attorney katong nasa station To sa station mo to ikaduha, kini may primero. kana mo'y primero katong napasuspended nako siya Okay, so atong itagtag sa pirmirong pagpamunog niya, imo na din niya pasuspenso. Oo. Pila ka buwan ng suspenso? 60 days 60 days sa asaman sa Napolcom? na pulkom pero na pasa daw to nila sa IAS Sa IAS. Sa IAS pa to di ba Oo. Okay, unya human adto nga pagkasuspende niya, nanghuyab na po sa balik nimo, balik na pod. oh sige man siya ko attorney bisag Oo. i-block na ko mangita na siya Sila, no? kuy nga say napalitan sad noon jud ko anak niya og house unlat Oo, wala oo. kay gusto gyud siyang mag-ipon may iya kong patuon sa Sikihor so namasad ko yung mga ikagawang official yun na dili pwede nga maadto ka day kay luoy kay ka dili walay makakuan mo dito kay pamilyado biya na basig ay unsaon ka dito Oo. so naabot ang time mo to nga ako na lang siyang gibaligya kay under man to sa akong ang name Oo. So primero mo to nga kana na ang mauning pirmirong medical certificate, mo to na pasuspenso nimo sa 60 days. Ikaduha nga medical certificate mo to ang imong ang iyang commander mo ay nagkuan. Nagpasaka kaso. oh katong karong second attorney Okay. Naunsa man to hitabo aday? Ngano man to nga napasakaan pasakaan to sa kaso sad? namuak siya sa amoang jealousy din amoang minor akong minor nga anak nga nay cancer kay iyang gisikaran Uy, kalisod bagbatasan ning mga tao di ay. Ug mao na. Ikatulo kining sunod kining February 9, 2000 6 attorney 2026. Mo ni pinaka-latest. Ya unsa man kaani? kuan ka nang ni na mild stroke na siya attorney atong January 9 so ako nag-atiman anak niya tanan niya at that time katumo duty siya kay murag SAR bagyo man ata na to bagyo oh nya nagngita na sa siya gubot ba so ni anak ko nga naman akong anak so ni anak ko nga dili ni pwede kay murag makabaw na kay kun sa timpla sa iyahang kuan Oo. utok niya muting ko dili na ni pwede nga mobalik pa ni siya diri sa balay so mangita ko kuy nga moadto ko silang station para matabangan ko na di na siya makauli diri sa Cebu City Oh. so pag adto na mo nagpakuyog ko niya kay kabaw man jud ko nga lain jud siya utok at least na maka-witness so pag abot na mo dito attorney nahitingala ko sa iyang hippie kana si Sir Parkon nakapark na siya sa di ba una siya park na to nagsunod ang taxi nga mo ang gisakyan so ni anak ko niya nga di sa ta mo na og kay na ilang hippie so wala ko kabaw nga murag unsa ba to ilang pakulo or ana nganong wa gyud siya ni naog so ang among gibuhat ni naog na lang mi sa taxi ni adto mi sa station sa Okay. asa siya assign so pag sud na mo dito na dito ang ilang on duty nga DO so aware ko attorney kay at that time pagpadung na mo dito ga monitor sige mig video call then gipawong na niya nakabaw ko nga naara siya dito ni sud so ako namang gipawong kada na siya niya nautan ako sa kuan sa on duty DO kung nakakita ba siya ni Bustilio ni Pianso Bustilio niya naman to ang DO nga nilakaw daw nagdaog motor so nigawas na pud may basa na kay mi nigawas mi dito kay akong gi-check iyang motor mutong naara man day attorney so nisaka ko sa second floor sa ila sa Malubog pagsaka na ko na si Sir Sanchez so nitugan si Sir Sanchez nga naara daw sa ubo so ninaog na pud kog balik pag naog na ko dito na ko siya nakitaan sa sulod sa Intil ni Tago So Malubog Police Station din eh. so dito na ko siya nakuha na attorney so nagyaw-yaw ko ganyan kung wala kay batasan nga kanabang kapoy biya layo kay ni diri niya uwan pa jud ay bagyo niya muto diretso man ko niya tuok attorney gituok ko niya sa Intel so nang gibalik niya akong kamot so nangita ko kuy nga kanya ko sa kamot maana na ko tanan dito nga mga files para makakita sila katong on duty DO so mo to nga nakambrasan ako siya diri attorney nasakitan ko to siya kay murag nagdugo so nakadagan ko pagdagan ako nalupog naman ko sa asa to partner sa may kanang putahan sa Intel nga dool sa CR na nay detention cell sa female so mo tong bunlot na pud ko niya kay iya ko Diha sa police station na hitabo. Sa sud sa police station. Ako unta nga Wa makatabang ang ubang mga pulis? wala kay iya pang gibriefing ato ni nga wala daw yung nakakita ni Sudra daw ko didto Hindi ko nakita man.
Nya pagkita sa So diyo, dito na sa Malubog Police Station. oh, pagkita sa diyo na shock ang diyo ni kalit siya og barog so wa ko kabaw matabang ko to siya di. Para kahadlok ko siya kay mo man siya deputy at that time ni Sir Parkon. So mao to nga wala ko ni natabang ato ni nilingkodan na siya. Ni syagit mo ra siya ni kurog kay bunog naman kita naman niya nga ko anak ko kay detain lagi ko attorney so nangutana ko unsay kung violation nga mo ko i-detain I-detain kasi mong kaugalingong. sa female detention cell daw iya kung kon kay kuan lagi ko Giguroy no. na siya, lamba-lamba sa bongbong, sa simento, giparparok, giguroy sa luoy kayo, lamba-lamba. Oh. Nya mo to nga Kato nakuhaan ka sa una, gikulata pag ato, kato nakuhaan ka? gikulata gipusasan sa kunya to attorney. Pusasan? Oh, natoy kuan diha, natoy Kuya wa. picture ato ipakita to picture. Nya na- nagkaaway sila to. May picture siya nga nagkatong gipusasan sa ato ni Rofil, ayang gi-send. Be, ikaw ang microphone, di. Paduos microphone, di. Katong sa ihatag niya sa ka-microphone. Oh, ang kuan na to'y picture diha nga tong sa time nga gipusasan sa ato ni Rofil, ato rin ito i-blurred kasamang names tingali ihang naong unya ang kanang na ang Sa imong pusas kalibin, niya. pusasan kasi mong kalibin? Oh, mo to time na magdus ko ato. Ako sa ikuan ha. Unsa may sa ekonomi mo nga pusasan man ka? Una ko kabalo niya. Mangita man siya scenario attorney good kay police lagi ka nang mo lagi kuno ka ng bastos ana niya. Mabdos man ko ato nga time attorney so na kita man to iyang kauban nga walay nahitabo kay iyang sulti gisagpa wala man to ni ana tong iyang body nga ayaw master kay wala baya makita gin ana ka master niya. Kuan Sige, na badlong kay- siya. Oh, mabdos baya na master niya mo tong ni ana siya iya nang gikasaban ang kato naman nung giatraka niya iyang kauban ay pag-apil-apil kay daghan na kay na video attorney kay at that time kuan man to election ana siya nga ay pag-apil-apil kay buang na iya palabas sa mga tawo nga anak ko. So, Uy. ni anak ko nga ayaw na lang sir kay di ko ganahan nga mag-away mo tungod na ko. Okay ra jud ko nga mao na siya attorney. Mao ni? Oo, ningon ko nga Kana ayaw lang ko Ikaw na yung gipusasan? Oo, attorney. Nya kanang gagakos na ko first counselor na siya nga naluoy na ko attorney. Unsa man nagsulot nimo, wala lagi camouflage. Attorney kay kuan man na siya kay nagka-duty man mi anak sa actually sa diri sad sa kaning diri sa may eskwelahan sad nya init ba. Ngano unsa man na imong duty na dito? Kuan da morg na kuan da sad ko sa mga kapitan ba leader ana. Oo. Sumunta na kay uniform. Oo. So mao to siya attorney nga kanang nag-away sila so wala man siya nga sige syagit nga kanang gimahalti ka na sige niya daghan kay tao ba niya wala na siya ko naminaw niya dagkukod na pud siya hilak siya niya wala naman siya ko naminaw di gisundan pa jud miniya kay gidala man ko ani sa first counselor sa ilang balay ana siya nga ayaw na nigsunda sir kay kanang luoy na kanis ma'am nga nagdugo na ko ana nga time Oo. time nag-bleeding ko niya o ang kana ang hipi si sir iyang body si Sir Mihares ni kuyog jud ako may nagdas akong mga bag tanan. So giblatter dito iyang gibali ang senaryo sa kuan nga mauna siya mo gipaminaw dito kay balik. So na blatter ni. Oh dito na blatter sa campus. So kanang panahon na mo to nga nagkuan ka na nakuhaan ka Oh ma'am. nakuan ko ni admit ko ana nga ako ra ni kuan padung si Budok. Sus Ginoo ko. Ikaw pa nang gipusasan nga. Kuyawa no? Nya na nga siya pasaylo an attorney nga moon lagi ko nun na kuan na buhat ni ana sa moto nga na di mo jud ko gusto ganan ko mo file ko ato mo to ni ka-file ko nya legal action gyud. So kapila man yung file nimo karon? Ikatulo natin. Ikatulo. So kato primero imo sa napasuspensyo 60 days. Mm. Ikaduha ang nag-file to iyang hipi. Oo, sa admin nga case. Admin. Kaya man ako ang criminal case niya sa DOJ. Okay. Unya kini karon naka-file na ka na Oo, kaso. sa napulkom og sa kuan attorney, DOJ. Oh. Nami hearing, actually nami hearing ang iyang giatubang ron nga kaso is duha na ka kaso niya. So pag first na mong hearing atong last week wala siya nito nga. So karon na sa mi hearing ugma. Ambot lang, di ko sure mo nga ba siya. Mauna na siyang nahitabo sa Malubog. Okay, so kining hearing ug maari na sa IAS? Dili attorney sa DOJ. Napulkom? Ah, Sa DOJ. criminal DOJ. case. Ni-file mag criminal. Na kay mong kaso diha? Oo na attorney. Oho. O sige, so na-file na din kaso. Wala na og maohon eh. Unsa may imong gusto mahitabo gyud karon? Nga aron nga Kuan kuan. man gud attorney, katong time attorney sa February 6, gusto jud ko nga kani ganing hipi sa CCPO ba kani si Mama Manila kay kabaw jud ko ani nila nga classmate ni sila din close pud ni sila. Oo. At that time unta attorney kay actually DS baya pud ko DSWS ko 16 years pud ko nangalagad og gobyerno so aware ko unsay mga legality so dapat Oo. unta pag turnover na mo dito sa iya sa CCPO kay siya mo hipi sa WCPD at iya ta tong gigamit ang warrantless arrest dapat i-arrest niya ang tawo nga naka kay bunog man ko at the time ato attorney so ang iyang gibuhat wala niya aresto ha
kay So diha ni sa Malubog Police Station? Oo, nya giturn over ko sa ilang hipi didto kay Hindi na si CPO na nitabo attorney. ang Giton over nasakitan nila din ako dito. ato ni kay ang si Sir Parkon ba na relieve na baya kanang di ko ganan gani nga dapat siya dagan inanion kay at that time nga nahutdan ako og kusog na kuan ko naabtan jud ko niya nga gikulatak ko so iyang gidisarmahan sa hipi pag disarma ato attorney kay ning kuan day siya iya din gitulisok duha nga sus kung wala pa ko naabot patay na unta mo gingnan mi sa hipi so wala gyud tingog niya nisagit siya sa dio kuha akong bike kay dito man ko gibalibag niya sa bike tong iyang giatubang na ang bike niya na siya nga kanang kay ba mo nga mas mahal pa ni sa iyong kinabuhi ang akong bike tag Uy. 100 mil ni ana siya 100 mil daw So wala arestuha tong Wala makalipin ni sa arrested. hipi nga naa sa dili niya pagkahitabo. i-arresto daw dili siya wala arrested may tabo ni ana siya niya mutong ni ana ko wala na lang ko kay ang ako tumutong time ato ni gibunlot pagid akong cellphone nya akong cellphone ni okay ra ang ilang hipi nga gibunlot akong cellphone ingon ko nga kanang okay ra sir nga iyahan na lang na pero ako ay i-delete lang ako ang account nga ako abe na account wa siya na minaw ato ni ang hipi Like, sa may wa ka mo file like violence against women and their children? Bawsi? ni file ko attorney sa Napolcom sa admin nga case nya mo to nga tay mga gipton Kay kini kon man siya nga kaso. Pwede gani kas barangay magkapangayo ani BPO, Barangay Protection Oh, Order. naa kay BPO. Na kay BPO. Tagaan sa attorney Rufil. Ay, sir, attorney. Oo. Kay mangayo man ta na og kuan after sa barangay, 15 days naman sa barangay, mangayo kag TPO ari na kas korte. Anton nga makakuha ta og permanent, No, no? may kay ilang barangay ni hatag sa dayon attorney Rufil. Oo. So gubot na din ang inyong kuan. Panag relasyon ko maohona. nya karon attorney magsige man ko na siya text nako ako naman siya gi-block nga han magpalit ta actually ako tang gisend ni sir nga magpalit ta og yuta palitan na sa tikag yuta dito na po daw sa bukid sa Malubog ni anak ko nga dili na jud ko nimo lagi bisan saon pa nimo nga dili na jud ko ihatag na na sa lain kundi ihatag na sa imong pamilya nga kinanglan sa imong kuan niya sige pag 14 attorney ni adto gyud na siya sa balay daghan kay kita mong tanod akong Oh. gipater kay So ngadto sa nangita sa nimo kay wasi kay Valentine's date siguro ato panahon na di ay. kay ganoon Na. na siya attorney nga wala ko natug sa balay nya na Oh. siya nang unsa man jud unsa may mong gusto ka nang nanguan na pug kaglain ana nga wala jud kun tubag attorney na pabung ko ni abot bitaw siya didto yang makuyawan man ko kay namo gud siya pusil maura gid na ako makuyawan kanang saon may bapatyon may nya mo to nga sige siya giyaw nga diin ka na tug ana nya wala na jud ko ni tubay Nagbuwag naman ka mo ngano man sige pagpangutan nagiin ka na tuog. lagi ambot Kay mo di man gusto tingali siya nga buwagan attorney Rufil kay Oh, mao din ang kalakiha kay kuan man so unsa magiklaro anak kay ungutan na pag buwag balik unya mag kuan sa asa man ka na tuog ana mag recorded na sad na sa CPO attorney nga wala pa na sa Manila napatabang jud ko na nila how many times nga dili na jud ko dili ko nya mo tong time gipatawag na siya gikasab-an pa na siya sa women sa happy nga ayaw na pugsa ang babay nga dili na nimo sir nya kilak-kilak siya niya siyang gimahal ko na ma'am ana niya kung gimahal ni mayaw inanaan niya nya ko bahala gimahal ko niya ma'am dili na jud ko ma'am dili na jud ko nya mo tong time ni gawas ko paggawas nako ning kuan ang bis police ni ang mga pulis nga ma'am bantay ma'am kay giatngan ka sa gawas so ni daga na pud ko padung na pug CCPO mura kog na trauma na gani ani niya kay pagtanaw na ko na naman po siya sa danak atang na sa siya so ni daga na pud ko balik sa WCPD ko unsaon man ni nako ma'am ay na makauli ko ma'am kay wa pa batay kaon akong anak yan ana siya ka murag na buang na siguro na siya unsa ba niya ako di ganan kana gumanapat gyud dili jud ko na oh mo na di na ka gyud kay tungod manapat magod. Oh may ganito primero dapat nimo nya kay balik siya gidawat pa nimo gihapon. mo gani attorney Basta nga anad lang pud ka nga kulatahon ka nya mo balik magpaluy-luoy dawat na sa ka. Dali siguro kang maluoy pod. Uy, attorney Oo. nya hiluhon din kanya ng mga lunlun mga unsa-unsa pa na Oh. diha So unsa may imong gusto mahitabo anis pagkakaron? Sa mag ako imong unta attorney ba nga makuan kanina sa kadagkuan nga kanang ang hippie sa WCPD ba attorney kay at that time naa naman sa naitabo pag 23 katong naay CCTV gira ila namon giharas didto karon lang bag-o nana po yung Oh, CCTV. naay na CCTV Oo, nga nga. daghan nga mga pulis sa station 1 man tingali Ito, ni. ito. Station 2 attorney Rufil nga niadto dito sa ilang bay unya nakuha ag video na dunay CCTV nga sakon ilahang bay mo nay kuan sa Ngano sakon man? Witness. while niadto sa dato ni kay nagkuan na siya senaryo nga dili naman gud siya kuan sa station 1 kay station 1 kibali na suko na siya kay nilaban daw na nako so dito siya nagpakuan sa station 2 kay ang
murag banabana anang mga Manila hip driver sa station 2. Ayang gibuhat nga senaryo attorney na nag-skandal daw ko dito sa Sangilan ka. skandalo daw ko dito sa region. So ni anak ko kung nag-skandalo man ko sir, pwede man ko i-arrest niya. Region baya na ingnan. Sa kung ingon kag cellphone, ako pa man kag cellphone gikuha, ako na no inanguha niya. Moto nga dili ma'am, di pwede. So moto time attorney nanood gud na sila kanang mga police sa station 2 sa amo Habang CCTV na Oh, ana. na CCTV. Asa man names? Ato ipakita ko ng CCTV names. So, sa gate lang. Oh. Gamay lang ha. Ato sang ipa Gadget sa portahan to. para ma Di mga naka-uniform man pud sila Tony Rofil og kaning police uniform ba? Basta kani mo ni. mo ni ang kani na patrol car na ba ni audio na may na ni sa audio ma'am no nga kuan. Murag wala man nako attorney. So morning patrol ka ni hunong. Da sa inyo na. Mao na siya attorney nga pag nagpa-responde na ako station 1 kay nakuyawan naman ko. Ah, okay. Kay ang akong nahibawan is ang EOR ang area of jurisdiction sa amo under mix station 1. So how come naabot og station 2 mao siguro to akong pagtan-aw kay area of jurisdiction sa station 2 nya iyang allegation na ako sa region. So meaning mao siguro dito siya ni coordinate sa station 2. Kuyaw na inyong away no, mag-away mo panalitan mga nahigog maayman mo. Nakanang inyong away-away mangabot mga pulis. Siya man jud attorney nga ako. Oh. Di mo bungko. sa senaryo nga, di man sa kaduot. So tani ato na ipa-confirm sa station 2 ato ni Rofil kung doon na by deployment nga gi kuan dito sa ilaha kay na may mga pulis unya naka-uniforme man na nisod yung gate ma'am. Isod jud sa banang portahan din kanang usa ka PO1 isog kaayo nga ni ablihi ma'am ablihi so ni question ko attorney nganong ablihan man ako ma'am nga wala man mo'y warrant of arrest so dili ko pwede mo kuan ninyo kay basta inyo kung plantiran unsa inyong kuan kay bawo So dito inyong uyab-uyab. Kuyog. dito kuyog attorney nga nagsigig video call ng hipi sa station kanang sa WCPD siya mo sigig instruct nga sudlan ninyo ransakan ninyo Kanas Manila. Oh, so akong anak nga minor katong Uy, may cancer. nang ransaka? Oh, ninaog attorney kay nakuyawan siya kay kita siya man naaman toy murag anak ma kanang naat official anak ma ba nagsigig syagit nga ransaka. So ang gusto sa akong anak iyan na lang tang ablihan. So inko ayaw na kung imong ablihan luoy kay ko posasan niya ko na kabaon sa akong sala. Narato la akong anak attorney which is na true. Pila man ka pulis ang nadto. Kana sila attorney pila na sa Pero naparesponde po kag imong pulis. Oo, kay nanawag naman ko ni Sir Sevilla. Actually, mo na hearing officer nga mo ni kuan nga demotion of 1 rank. So, ninawag ko ni Sir Sevilla. No kani daghan ni mga pulisa di. Kasabot-sabot na sila attorney nga Tulo ka ba, sakon duha nila ka daw laki. among balay. Mm. O so motong niingon ko Sir Sevilla, Sir, dili na ni pwede nga inanion ko kanang Sir dapat tabangan. Kung sa may allegation nga ipasaka imong balay. Kay alarm scandal daw ko attorney, nag-alarm scandal daw ko dinangwa ko daw kog cellphone. Mo ang ingon. Sa may kalakihan no nga kamo nagka Dito sa region. Oh, dito daw sa region mo ang ingon. Wala man na siya nilakaw anang time di nagbalay ram na siya. gubuta aning kalakihan no, mas may rasad niya kung ano naman gani nga na physical na. O, ako may patambagon dili na lang gyud balik kay physical ay naman eh. Delikado mamatay ka ning kalakihan kadugayan. Dili na Simbako. gugma, dili na tinuod nga gugma dagoy ato ni Rofil. Di na lahi na yung klasihas Nasa gugma. time attorney ingnon sa niya akong anak nga kana laging kanang kuan magpatpat yun ako imong mama be di kay nagugma ko din ako magpatay sad ko para kami duha ayaon din ni anak kong anak nga ayaw anak kuya kay ako be na mama wala na koy mama so di na siya motingog nya na iyang armas sige siya kupot sa iyang armas mo na nga mahadlok gani ko nga time in anak nga naa siya ba sa balay pa Kuyawan. Yung anak kay cancer survivor to yung oh sa lymphoma Sus, gubot kay inyong relasyon no niya daghay mga among rabaday. May tato mag-away-away lang mo og ano. Karon mag-responde gyud ang mga pulis. nya kaning akong di ganan ani WCPD nga hipi attorney imbes gibutang siya diha para mo protektar sa kababayen-an kay WCPD baya na so how come anong iyang giprotektaran ang kanang nagbuhat man og krimen kay classmate lagi niya daw classmate sila. oh magsige siya meet nya while nagsige sila ransak nagsige na siya video call klaro jud kay ang tingog magsige Asa man tong iran sa kato usang video no nato usang video kasamang names. Asaman. Ato ni saka sa Na-inlove ni mga pulis. Ay. Oh. Kuno to kuno tan-aw ni nga kuno. Pero kuan nga relasyon diha kay kanana ang iya namang si kinis Inday Pirmiro nya nasumbagan pa ni siya gikulata pa siya buntis sa na kuhaan siya. Pero pag human kini mga pulis iya man na pa suspenso nag 60 days. Unya napasayan naman niya nagsikihor. Inik away ninyo balik mabalik po may explicar ni pulis sa tingali gid. Pero mapalitan makakita kan. Pero basig maglagot ra sa tingali sa kuan. Kasi nay lumay kay sikihor biya. Oh, siguro ba? Basig day pangamay ba. Oo. Kay siyempre di man pa kung sa itsuraan man si ma'am. So Oo, una tinuod, nga oo. mo kuan gyud no pero
kini ni ang gubot ni relasyon na. Na-alarma din ni sila tanan attorney kay nagamit day kuno ni siya ni CD, ang city director ni Sir Ilanan nga order daw ni Sir Ilanan ipa-arrest ko. So mo siguro nang na-alarma sila pila ka oras gid silang nagstay sa amoa. So nagpa-responde kog Station 1 attorney ni Sir Mambatulan sa WCPD ni action din siya. So na nga siya sorry nga ma'am dugay mi naka-responde kay amo pang gi-verify ni CD nanawag amo ang hipi nga si Sir Ingito. Mo nang time nga pag sud nila sa balay attorney. Mo na nga nanawag Nya sa man tinuod to kang Ilanan dili tinuod. Wala do siya kay Bao. So ang iyang order ni Sir Ilanan padisarmahan kay na siya kasong ongoing. So gid-nimdap day si Colonel Ilanan. Oo, nasuko mo to pag Ako ni abot Mani, diha oh. nakagubot Amo ning video ha. Hapit sila nagpinusilay kay nisukol man siya atong official nga ning anak niya kupot diri nga order ni CD order ni CD nga patangtangan kanya nisukol man siya attorney astang WCPD gikupta na siya diri dani bunot na sa tato si ma'am niya ako na mo inhadlok ba nga daghan nga nadamay inani nga sitwasyon tungod sa iyang kabuang ba dili siya Basta na. mauwaw gani nga inana iyang kuan Kagubutang relasyon no. Biha ano. Oho. So ang ato iniji kay kuan man niya na may kaso nga kuan ni. Unsa may imong gusto nga atong kuan ron atong tawgon ni ron or unsa may maayo? dapat maaksyonan jud Okay, kani ang ihato ni Rufil nga basin og napay mangharas ba nga pareho na nahitabo pag 23 nga dunay mga pulis na ngadto. Although do na may Kuya kaso wano mo responde siya. mga pulis nga kuan. Grabihan pagkaawaya. Maya pagka-manipulate niya ang tao sa... Unsay kanang ranggoan ni niya ma'am gani nga. kuan SPO4 PIMS SPO4. Police Master Sergeant no. Oh, Master Sergeant. Police Executive Master Ay, Executive Sergeant. Master Sergeant. Executive Master Sergeant. Oh, so nako na sa ranggo. Mo ning kaning mga takahibalo sa dato ni Rufil ha kaning mga pulis nga gagmay ranggo, siyempre mo Oh. tahod sa gyud ka. Oo. Nya labi na mga classmate or naay classmate nga naasa naay dako nga ranggo. Ato ipa ko ni Arnold na ni. Namatay PNP military beat reporter, no? Para ma-aksyonan ni. Kay no na ulot ni nos pulis nga ni suod dito ni agsug-suod sa kuan ila eh. Oh. So ang imong aning asa may tawag nito, naka-live-in ani, kuyog siya ang mga pulis. Gay padakop ka. Kuyawang. So kanang naadiha kuyog ana asa man Jesus marusip. Daghan naman kay daghan na sila attorney, daghan na sila nya kung anak ba na trauma kay minor pa ba ya. Nya Pero sa video anak nila among barangay Tanod gibidyohan gud sila nga pagsudi sa amoa. So unang niresponde, unang ni mga pulis ganina nga siya nagdala, nanawag sa kag pulis nga Station 1. niabot sa dinha. So nag-abot ang mga pulis. O mo tong ni gipasibat ang Station 1 gikasab-an nila nganong naabot mo sa among area dapat mo coordinate mo Station to. Oo, ang Station 2 gipasibat din kanang bana ni Manila attorney ni Shagit nga bisan pag Station 3, Station 4 yung tawgon ana ba ang bugiro kay Ito sa WCPD na. mo na bana ni Manila bana nang hip akuan sa anang murag iyang bana daw di man na sa kasado. Ya mo sa nagabugal-bugal sa akong anak nga minor kaning iyang husband. Dakuan ning problemaha nga naa sa ang mga panghitabo na sa police station. Sige gamay lang ha. Atong pagtagad mahigala kay basi batawgan nato ni ron ha. Standby lang sa atong balikan mahigalas kasamang Benjit ang iyan uban ning atong bisita karon sa Sibianan si Inday og ikaw may witness no kita gyud ka ma'am. Kita ko tanan. Unsa man to hitabo imo sang gikuyugan. Okay, iya kong gidala dito. Nya pag-abot dito, ako Dito ka kuyog sa police station sa Malubog. Oo. Pagkita jugog yun sa ni siya pag lampur na sa sahog, giparok sa semento nya. Kaila ra nimo ni iyang kini police. Kaila Kasilingan man mi. wa sa may nga ni pulis sa gani. Be aron nga maklaro talang ni kay unsa unta man nga delikado man ni daghan man ning mga record na di ay para makabantay lang sa nang uban nga di ka pataka og dulduol ni moahon. Kuan attorney Jaime Bustillo. Jaime, unsa may ranggo ani? Kuan Police Executive Master Sergeant SPO4. SPO4. So atong panahon na ni adto mo sa Malubog Police Station kay naa sa nasayan dito. Okay, pag abot dito may kay mo gikuyugan, kita gyud ka pagkakuan. Kita jud ko attorney tanan. Kita jud ko tanan. Grabihan no. Yun sa ni siya paglamba, pagbunot, barang gibalian ang kamot. Yan na, basta luoy kaayo siya. Ako katabang kay giduol man ko ana ni Bustillo kay gituliso ko apil-apil kanya, hadlok man ko kay nagud siya posil diri. Pila man kabuk mga pulis andito sa Malubog Police Station at the time? Daghan man to sila. Wala sa gibuhat. Wala kayo mahadlok man sa marag gi-briefing ni Bustillo ba dili pa duolon. Na usa tong DO iyang gitawag sa kwarto sa intel room. Pagbalik wala na maduol, wa kuno sa kakita ningon na siya wala ko kahibaw-an ako kita. Nya naamang ko. Oo. Wa jud ko katabang ato ng time. Unya ang ilang hipi mo na yung disarma.
Kini si Parkon. Giun sa man siyang Parkon. Tangan day siya Tangan sa armas dayon. Okay, babaeng buhat god. Mm. Kaila mas Parkon nga ikaw mo iyang live-in partner. Kaila siya attorney. So personal ninyo ni nga away day nga abot sa police station no gubot mo dito. Okay, wala man ko intention na gubot unta ako. Oo. At least dili na lang siya mo balik sa balay baka murag nilikyo na pud siya atong pagbuntag. Mm. Ang ako ato is maprotektaran ko dili na siya kabalik dito niya. Mao naman dito iya di ay kulatahon naman di ay kuning Mm. So wala di mo effect ni imong barangay protection order. wala kay murag wala pa man ko nagpawa pa man mi gubot ana nga time attorney. Ah, pero karon nakakuha na ka. Na po barangay protection. Okay, at least na kay barangay protection order kay ug nanay barangay protection order ang iyang pagduol lang daan is a crime already. So at least di na pila man nga ka meter radius nga di sa kaduol. Ay man to. Kuyawa ining kalakiha ka. Gahi ng pulisa, gahi. No, naitabo naman na sa attorney nga nagkuan sa kog barangay protection order dili pa siya region assign. Ni haras man gyapon dito ni sud man gyud balay. Kasi sige atang nako niya nalakaw man mi ato ni ana mga tawo la. Nanasad imong kuan diri ay nagatingan niya among gina nilakaw ka. Naghuwat gid siya nako dito niya nakuyawan ko unsa naman sa ni mo to nga po siya pasaylo ana. Kadtong iyang pag duol nimo, violation na to daan sa barangay protection order. Pwede na to siya madakop adto. Nanawag ko pulis ato attorney nga nung gikasab-an ng pulis nga family trouble daw. Oh, pero na may BPO. Unya na ko nga naka-BPO man ko sir, ayog tuwa anak niya sir, naka-BPO ko din wala na may anak nagpuyo niya. Amot giunsa to niya magnadlo kay PO1 mga PO1 pa man pud to. Mm. So niya nilakaw ni anak ko nga makuyog na nako niya sir kay dili ko safety niya kung biyaan. Mm. Mutong nisakay kog taxi gisakyan aw gisundan jud ko sa duha ka pulis kanang para paskortan ko ba nga way may tabo na ko so siya nilipot na pud asa to siya padung. Tuyok siya basi gisundan ba mi ato kay wala naman siya lingi ato ni. Ako lang makuyog ko sa station di ko ilabtan. Ito at large siya sa station 1. Una at large na siya attorney kay ako man ta na siya ipadakop niya mo Nya. yeah. Ikyas man siya. Wala siya nadakpan. Mo nang gipala siya kaso sa station 1 at large. Okay. Kadaghan naman ang iyang kuan ay Duha ka bukaso niya ron attorney nga atubang duha ka criminal case sa DOJ og 2 admin case sa Napolcom nga akong gi-file niya. Ang iyong hearing ug mapuhon Ugma attorney. sa kadto sa DOJ. Mm. Ang sa Napolcom wala pa. Wala pa attorney. Actually kay gitagaaram sa kog number niya. Nangay man tog number sa attorney Luib nako katong Ano to attorney for 4 but ano to sir? 5, attorney 5. 5. Oo. Kay niyaman niyaman sa DOJ no. In fact, ano man ganit ni. Kining usa sa Napolcom, kining usa sa Department of Justice. Okay, nadawat ning usa February 18, Oh, attorney. 2026, kining usa diri asa may DOJ na receive ni February 19, Ano nga supina sa 2026. Isa may fiscal ni Fiscal Fatima Asjali. Oy. Fiscal ko man ni. Aha. Okay. So ni ana, nakumpleto na ni mga kuana ni, mga dokumento. Sige ha, ato sa ning kuanon kadali. Ani na lang siguro ha. Atong padayonon tala ning maong kaso di standby lang sa kay kinini ang mahimo og depende na ato i-evaluate sa kayo daan o sa itong mahimo ani. Dahil pwede na ito ipadayon og on air ug o dili maminaw sa off air nga kuan. Basta kay mo nang kaning pulisa, kisa ni SPO4 isa ni Jaime Bastillo. Jaime Bustillo. Kuyawa ini pagkapulisa dig mauhon mga sukitig paminaw. At sa pagkabantay pong uban nga imong kumpiyansa ani basig nya ni kuan pagyod ni nimda pa ni Colonel Lanan. Ipa-arrest daw ko attorney. Wala day siya, wala day order. Kuyawa ni abot man sa kuan nga magdinakpanay nga usa kay gayon nagminahalay man mo unya unsa bang punta mahinon ana, di ba? Di ba ma'am? Hindi naman kaya. Ano naman, sobra naman. Oo. Ang butas kantang gugmang giatay. Oh, siya. gugmang giatay ni mo. Paita din kalakiha mga sukit di paminaw. Na sige so ani lang sa tingali. Ayo lang sa lakaw ha off air nga kuan ati aron nga atong mga padayon ni kasamang Benji. Nya ato lang sa ipa kuan ni Arnold ni sa pag-follow upan dito sa PNP. Anaon ta lang sa pa kunon ta sa sila kay aron nya atong istorya ron taon. Okay, J. Okay no, so Atty. Rufil mo nang ato pagpresentar sa ato karon nga Ako lang sa gikuan na kay mo something personal niya, something kuan magod. So muna nga kasabot ta sa punto tungod kay pulis man ni unya daw pa yung pulis nanaw lang sila. Ipadayon ta ni ron taon ato lang paningkamutan kung basig madaran to sa off air ug unsa manggaling. Di gani mada ato ibalik niya wa pohon J. Sige Atty. Oo. Rufil. So mo na nga
kanang naang ang uban ay lang magkakuan sad mga naminaw na to ayo katunga pagkasud og gugma ato no feel. Ayaw lang po mo kahadlok. Oh, Okay. ay lang po hadlok pulis kay di mo punta ng pulis na ankod. Okay, gikan sa ato ang Complaint and Action Center sa DYHP Remen Cebu ato ni Phil ako yung radyoman Benji Tanghian Tatak RMN. Okay, salamat Benji Tanghian sa imong pag-entertain sa nato mga bisita karon. Unya tungod sa itong oras nga hagipot, pero standby lang mo diha sa kay aron nga ato ni padayon ro nga taon og hisgot sad. Di gini madaan ito kuan sa off air ato panintiwasan may galag balik ha sa on air. Nya kinisad nga mga dokumento mas maig natay kun ani. Sige, okay.